Pasalamatan ta siya tungod sa mga grasya kaayo. Isang yaw ta sa uban ang mga pulong nga atong nadunggan ug ato kining buhian. Pasalamatan ta siya tungod sa mga grasya kaayo. Isang yaw ta sa uban ang mga pulong nga atong nadunggan ug ato kining puy-an. Mao kini ang timailhan mga Kristiyanos kitang tanan. Mao kini ang timailhan mga Kristiyanos kitang tanan.